laway, laway, laway. Tanawa lagi, flat na pod. Need i-call si dad. Papa, asan chopper? Pasundok ko din sa forest, di? Sana all. Oh my God, flat po ng chopper. Ish, maghabal-habal na po ka, kabalon dito mo sa kay Badja. Lam, ay, lam. Magpingot imong ilong, sir. Pahaway sa sir. Lam. Oh my God, makasakay dyan ko, kaya no choice ko. Pakyaw, ha? Ako alam. Dito na sa unahan niya sa may terminal. Lahat ito. Okay na ba ang 1K? Ay, laway. Ilalak lam. So, makalarga na ta, kuya. Lam, lam. Kuya, 1K akong gihatag sa imo, ha, para makalarga na ta. Lam, lam. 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 Magdulit ta, kuya, ha? Kaya ako sakyan na, balik ko pa na ko na. Ya! Mambasahiro na! Lam. May pud kuya, no? Imong pasahero, makasabot po sa imo, ha? Ya! Terminal lang! Ay, todo tayo. Hindi abin yung larga na dito. Miss, pwede dili ka mo dikit sa kuha kay wala ko kadalang alcohol. Pati po ni mo. Uy, mo nakagwapa. Actually, nag-iingat lang ko sa mga tao karon kay oso na kay karon ang mga snatching. Kasi tuon mo sa kuha. Kawatan. Magbase na ta sa naong. So, tinuod lang dato ka tanawon. Pero kawatan kag naong. Oh my God, dili ko makipagpatol kay murag aslo makitan-awon. Di ba ka mo larga, ya? Larga na tayo. Bas may hinaikan pa ko ni. For your information, kaila ka sa kuha. Anak lang man ko sa mayor. Ayaw, pagod. President akong mama. Asa nga president? President sa PTA. Oh my God, PTA lang mo di ay. You're so cheap. Lam. Nakasabot kasing gingon. Wala gyud. Ikaw? Wala sad. Nakay motor diri, kay musakay ko. Tay sa kuya, pasakyo ni mo na, anay karga o. Iulakan. Akong lima lam. Bugat na ba kayo yung dalaya? Bossing, sakay ko. Hala, sakay, pagdali. Parang kalangay. Pagdali, pareha mong nawong unggoy. Pagtarong iha. Lam. Isa na lang niya ha, mas dagan pa kayo mong pasakyon karon mga mumo kita ni Stainan. Ayaw di ko sa kuya. Pasensya. Unggoy kay karahay. Pasensya. Lam. Ano na dala magkarahay? Sorry madam, ato ko sa kong uyab, mamalayi ko. Asa di mo barinti, wala makabarinti. Wala, ako lang isa. Basta isuon mo. Huwag ko kailan na. Lam. Go. Sino ka may, ma'am? Paring kamot diha. Asa ko ani, dagang kong karga. Ang pinabig kami naligulit na. O diara, pagbubugi. Talihog. Dam, tarungan ni Dam, ka importante ni sa pamalayi. Tarungan man eh, pero ako naong tanaw. Madala mo siya. O diara, palihog gugunin. Hindi na, good gunitan lagi. Ay, sige, reklamo, kay Aro makalarga na to. Grabe ka hasol ni mo. Gano'n magdala-dala makagkarahay. Grabe gini mo kahasol. Okay naman ta. Okay lang man ni kuya, ikaw yung gisimot na ka diha. Ang kalikis na nga ha, maabot na kita karon kuya. Laway. Halang uli ako eh. Putang sa pikas na ko diha, dan medyo wala na pantay. Pantay na. Pasensya na, Dam, kinadamay na hinuon mo. Okay raman. Ya? Namasayro na, ya? Lam. Sakay gapo ka no kablong guot na ka dire. Asa ni ka dam? Dali, Dam. Dam, sakay ka dam. Dali dam. Dali na karon dam. Asa na dito dai? Ako na kuya, basta na midali. Sakay na dire dam. Tunga. Ya ka dam. Okay na. Let's go! Buwag ka mo to eh! Lumay. Lam. Asa man niya? Larga na ta? Larga na ta. Sakay na mo, Dam, kaya kulas. Sige, dala ako sa likod. Balik ko gunit, Dam. Time sa, maraguot naman, magbaktas na lang ko. Boy, ay mo kaldero na bilit. Run. Buwangan mo. Buwan na tabungi. Nabiyang yun ta.
Tara sila, natumba. Ay, gaba! Pinibili ni Karahay. Iulit ni sa tagiyan eh. Kamoy uli! Kasi manapa milakaw!